Ay, nagmasa na. Masa. Kabalo day kang masa day man. Samoy. Oh, nagluto na siya day. Samoy. Oh, sabutan ni day. Pero, kabalo siya sa iyong trabaho day. Wala na daw ning nagsabaw siya day. Kaya mo ning na sauce. Pork man ni day. Wala. Ito ko i-ground niya day. Wala day. Tanaw lang natin sa ending ano day. Ang texture? Crack siya. The best kaya nga Oh? goal. Sige. Pero nga na ah. Sige siya mapili to. Kwan. Focus siya sa pag-drive. Pwede naman ka pang kwan. Bikere. Naluto wa. Zero? Totoo siguro. Naunsa naman. Kaniwa maluto. Uli man na. Say mabaw. Naimut ko day. Tanaw na yung maghibutang ka. Nahimo na rectangle ng imo. Mora resulta day sa Siupaw? kuan siupaw day. Oh, unsa naman ang wala pa tanaw ta. Unsa naman ang iyang shape day. Day. Pero lami siya pagkatimplo day. Ang pag-shape lamang ra ang problema. Lami kaayo no. Amin kaayo? Oh. O pila man na pag imo ikuan baligya. Nga. Squinta. Dili mo na siguro sila mo palit siguro. Sa hinta. Siguro pag matilawan nila, palit na sila. Pero pag tanaw, unsa man na, matinga sila, unsa man na. Lupaw ganit no? Ay, supaw di ay na. Okay. You're the very unique supaw day. Oh. Ano yung inch ba? Lami ka ay. Ikaw na mahal. Oh? Nyalabe? Maghini nila kapag kaumal, kainit kay mahal. Namura nag-graphic.